CBN Regional. 30 taong naglilingkod sa buong Pilipinas. Sa ulo sa mga balita sa TV Patrol Southern Mindanao, babaeng pasyente sa COVID-19 nga misipat sa isolation facility sa Davao, padayong gipangita sa mga otoridad. Unom kalalaki arestado sa joint drug bust operation, 11 gramong shabu na signet. O disinfection operation sa Barangay 23-C gihingusgan, humana ay nagpositibo sa COVID-19 sa lugar. Mayong hapon, Davao, Mindanao, kini ang COVID-19 special coverage sa TV Patrol Southern Mindanao. Good news na pod mga kapamilya, kaysa sa gunsong tulo kaadlaw, walay natalang bagong kaso sa COVID-19 sa Davao Region. Sukad Mayo 10, 11 ug 12, nalansang sa 177 ang ihap sa kaso as of 5 PM kagahapon. Pero 23 na ang patay, human kini madugang iog usa, samtang 98 ang nakarecover. Pinakadaghan gihapong kaso sa Davao City nga adunay 159 ug 21 ang patay. Nanawagan si Davao City Mayor Sara Duterte sa publiko nga i-report dayon sa COVID-19 Operation Center o kaha sa kapulisan kung makita ang babaeng pasyente nga positibo sa COVID-19 nga misibat sa usa ka isolation facility sa syudad. Nagapatrol, Claire Cornelio. Gipagawas na sa City Government of Davao ug Davao City Police Office ang computerized facial composite sa babae nga taga Barangay 23-C nga misibat sa Quarantine Facility Center niadtong Sabado. Sumala ni SPMC Medical Chief Dr. Leopoldo Vega si Arani, usa ka asymptomatic COVID-19 patient. Base sa description, anaa sa 4'9 ang gitas-on niini, medium built ug naay suspected goiter o kabukol sa walang abahin at ubangan sa iyang liog. Ana sa 22 hangtod 24 anyos ang iyang pangidaron. Na ila nato pamaagi sa ato ang facial identification si Arani Ajiba. Pamaagi kay Purok Leader Hana nga mao tay ato ang ginakuhaan og impormasyon bahin ani niya. Og sa pagkakaron ng ato ang local contact tracing team, gipilangunahan sa taong City Intelligence Unit, nagpahigayo na og pagmonitor bahin ani. Gipagawas kini sa LGU og DCPO aron makit-an og mabalik sa quarantine facility center si Arani. Nanawagan na si Davao City Mayor Sara Duterte sa publiko nga i-report dayon kini sa COVID-19 Operations Center ug Davao City Police Office pinaagi sa pagtawag sa ilang mga hotline sa Globe 0917-5086-548 ug sa Smart 0919-071-1111. Gina-improve karon sa computer, no? Na klase na pag-drawing sa iyahang now para mahatag nato sa public ang iyahang picture para makareport ang mga makakita sa iyaha. Because hantod karon wala ni uli si Harani, wapod siya ni balik sa iyahang quarantine facility. Pwede na sa ato ang operation center, Mayno. Okay. Itong COVID-19 na operation center nato para maaduan sila and ma-pick up ni balik si Arani Hajiba. Gikatakdang magatubang og kasong paglapas sa RA 11332 kon mandatory reporting of notifiable diseases and health events o Public Health Concern Act si Arani. Hasta sab ang mga individual nga mitago sa iyaha. Claire Cornelio Marino, ABS-CBN News. Magmugna og local contact tracing team ang syudad nga panguluhan sa City Health Office aron mapaspasan ang pagpangita sa secondary contact sa mga nagpositibo sa sakit
Hilabi na nga dunay babaeng pasyente sa COVID-19 ang misibat sa usa ka isolation facility sa syudad. Nagapatrol Melanie Severino. Sa boundary sa Davao City ug Davao del Sur, hugot ang pagbantay sa mga pulis. Hilabi na sa mga mobyahe gikan sa syudad nga daghan ang positibo sa sakit ug napay misibat nga usa ka babaeng pasyente sa isolation facility nga positibo sab sa COVID-19. Gipangita na ang babae sa hiniusang tropa sa PNP ug DOH aron nga dili kini makatakod. Nagdugang na usab ug usa ka gatos ka PNP personnel ang PRO 11 sa DCPO aron nga mutabang sa contact tracing. Gitraining na usab ang mga pulis kung unsa ang mga pamaagi sa contact tracing. We are aware na sa contact tracing, atong mga pulis, medyo na-expose din sila sa risk infection. Ipadatag po natin silang mga, i-equip po natin sila kanang mga protective gears like face mask, face shields, o katong mga globe para di sila ma-infect. Ang atong palisiya is, kung mudur mo nga to sa atong mga otoridad, ihimong confidential ang inyong information. Una nga na-notice ganin mo, Melanie, na isa itong mga numbers lang ang atong gihatag. Diligid mabutang ang pangalan, maroon malikayan ang diskriminasyon. Magmugna na og local contact tracing team ang DCPO aron mapaspasan ang pag-ila kinsay mga nakahimamat sa mga nagpositibo na sa sakit. Og usa sa misyon sa contact tracing team ang pagpangita sa babaeng pasyenteng misibat sa isolation facility. Sa bagong pinalabas ng DOH, so nag-create po ang every local government unit ng kanyang LCTT o Local Contact Tracing Team, LCTT. Okay. So ito pong LCTT based po sa ating dito po sa ating setup dito sa Davao City, meron tayong city level. So, city level is headed by the city health office, si Dr. Villapuerte. Bisan sa boundary sa norteng bahin sa syudad, hugot sab ang pagbantay sa mga otoridad. Gani, nagpahigay na og pagpatrolya ang maritime police sa kadagatan sa Panabo City. Melanie Severino, ABS-CBN News. Sayro nato ang update sa COVID-19 sa nasod sa Interagency Task Force. Pinaagi kang Secretary Harry Roque Jr. Ano ba ho ang ating overall na plano laban sa COVID-19? Makikita niyo po yung sinasabi natin unti-unti. Nagsimula tayo sa ECQ, gagawin nating modified ECQ, papunta sa GCQ, at susunod po ang modified GCQ bago po tayo magkaroon ng new normal. Wala na po yung ating normal na nalaman noong mga panahon bago mag-COVID-19 dahil habang wala pa pong bakuna, habang wala pang gamot sa COVID-19, magkakaroon na po tayo ng new normal. Ang strategiya natin, test. Hanapin ang kalaban sa pamamagitan ng test. Trace. Kinakailangan hanapin yung mga tao na nagkaroon ng contact sa isang tao na positibo sa COVID-19 at gamutin ang mga tao na mayroong COVID-19. Yung ating transition po from ECQ to GCQ. Pag tayo po ay nasa ECQ, lahat tayo stay at home. Ngayong meron na tayong modified ECQ, stay at home pa rin po tayo 100%. At kapag meron na pong GCQ, stay at home pa rin yung mga vulnerable, yung ating mga seniors at yung mga transmitters, yung ating mga kabataan. Paano naman po ang exercise? Ito po, mabuting balita. Marami nagtatanong. Sa ECQ, hindi po allowed ang eksersisyo sa labas ng ating mga pamamahay. Pero sa modified ECQ, po pwede pong limited outdoor exercise allowed. Kasama po ng outdoor walk, yung paglalakad, jogging, pagtakbo, bisikleta. Pero kinakailangan meron pong safety protocols gaya ng pagsusuot ng masks at 2 meter distancing. Pag GCQ na, po pwede po yung limited contact sports gaya ng golf at tennis. Maraming matutuwa po dyan, pero sa GCQ po yun, ha? Uulitin ko, hindi pa po sa modified ECQ. Paano naman yung mga pagpupulong? Pero sa GCQ, restricted pa rin po ang mga numero na pwede magpulong hanggang 10 lamang. Ano naman po yung pag-travel? Sa GCQ, magkakaroon na po ng public transport,
pero meron pong strict safe distancing at magkakaroon na po ng inter-island travel from GCQ to GCQ, provided there will be safety protocol. Mga eskwelahan, sa GCQ, well, magkakaroon po tayo ng alternative work arrangements. Kinakailangan nga siguro masunod yung 40 hours of work, pero may mga possibility na magkakaroon po tayo ng 4-day work week. Kinakailangan po tayo maging flexible dahil lang ang ating palantuntunan nga po ay hinay-hinay, dahan-dahan, unti-unti. Kapag dumami po ang kaso, babalik at babalik tayo sa GCQ. Nangandam na ang Provincial Interagency Task Force on COVID-19 sa Davao de Oro sa nahimong rekomendasyon sa National IATF na ipailaom na sa General Community Quarantine ang probinsya. Kini ang usa sa importanteng naisgutan sa meeting sa Provincial IATF kagahapon diin magsugod ang GCQ sa Mayo 16, 2020. Ginahanay pa sa Provincial IATF ang mga guidelines alang sa GCQ ug ang pagpagawas og executive order ni Governor JB Tyron Uy alang niini. At tangi LGBT community sa Davao gitahasan nga mang-apod-apod og food box kana og uban pa sa pagbalik sa TV Patrol Southern Mindanao. Mapapanood na nating muli ang inyong paboritong regional morning show sa Luzon, Visayas at Mindanao. Tara na't gumising ng maaga para samahan ang inyong mga morning barkada sa ABS-CBN Regional. Unom ka mga tao ang nadakpan sa joint drug bypass operation sa PDEA o NBI 11 sa Barangay Sentro Agdao, Davao City kagabi. Nasamdan pa ang usa sa mga agent kuma nakigbugno ang usa sa mga suspect o aksidenteng mibuto ang iyang pusil. Samtang sa laing drug bust operation na dakpan sap ang duha ka mga event coordinator. Nagapatrol, Melanie Severino. Gisulod sa tropa sa PDEA 11, PDEA Davao del Norte, NBI SEMRO, Seaport and Airport Interdiction Unit ang usa ka balay sa Barangay Sentro Agdao, Davao City kagabi. Ug dinhi nila nadakpan ang unom ka mga tawo nga naduhig sa illegal nga droga. Sumala sa PDEA, gikonsidera nila nga drug den ang balay kay dinhi nagagamit og shabu ang mga dinakpan. Operasyon, usa ka agent ang nasamdan diang aksidenteng mibuto ang service firearms human nakig-inilugay sa usa sa mga dinakpan. 11 gramos nga shabu ang na-recover sa mga otoridad. Santa Ana Police Station, duha ka event coordinator ang ilang nadakpan sa drug bust operation sa Panakan, Davao City. Ang mga suspect napalitan og duha ka sa shay nga naisulod nga gituhang shabu. Wala na 2,000 ang drugs. Ito na lang mo ni sila na nagbuligya-buligya sa ilang lugar. Is it tribal? Ang ginagawa ko na nila nagagamit at the same time nagbuligya po o ginagmay rapod ka na
kasi sa asyo lang ang baligya. Even coordinator, magini sila, nag-business, magini sila. Konektado rin ko rin itong ila, itong lalakpan po na mo nga isa, na tinimbayo, Giyapon. Amigo na po sila, so magkailangan, sila-sila lang ba, kanang mga friends na pagkailangan baligyaan. Pero mga ako, nagini, kanang ginagma, nagini na. Base sa record sa Police Regional Office 11, gikan Marso 14, 2020 hangtod karon, daghang droga ang ilang nasignit. Nakahimo sila og hapit 200 ka anti-illegal drug operations, kapin 7 milyones pesos nga kantidad sa shabu ang na-recover. Hapit 20 mil pesos nga marijuana ug 290 ka mga tao ang naaresto. Melanie Severino, ABS-CBN News. Nagtinabangay na ang mga miyembro sa LGBT sa Davao City sa pag-repack og bugas human sila gitahasan ni Mayor Sara Duterte nga maoy mang apod-apod og food packs daga patrol. Bona Pamplona. Human gibutyag ni Davao City Mayor Sara Duterte sa niaging semana nga iyang ihatag ang tahas og responsibilidad ngadto sa LGBT community sa pagdistribute og mga food packs ngadto sa mga residente sa syudad nga apektado sa COVID-19. Nihimo dayon og pre-assessment survey si Presidential Commission for the Urban Poor Commissioner Norman Baloro ngadto sa mga barangay nga unang gikataho nga wala makadawat og rasyon gikan sa lokal nga gobyerno. Gipasabot ni Baloro nga kadto lamang mga pamilya nga wala makadawat og nabang gikan sa local ug national government ang makadawat og rasyon. Pwede ra gud unta nato idungan like non-political structure and political structure but limited man ang ato ang pull out sa available nga bugas nato no. So we can only do one distribution at one time. So karon ang ang mag-distribute sa karong semana huna is ang ato ang non-political structure which is the LGBT community no under Commissioner Norman Baloro of PCUP. Apan ang mando o ang direktiba sa atong mayor is tabangan sa LGBT o pagpangita itong mga walang wala o labaw sa tanan na left out or unserved sa City Government of Davao. Pangandoy sa atong mayor na walay magutman nga Davaoenos o labaw sa tanan magpadayo no ang survival sa bawat pamilya kay kini amid sa COVID-19 angayan lamang na ma-provide og assistance o appropriate interventions ang pamilya nga nanginahanglan og tabang sa gobyerno. Kapin 7,000 ka mga sako sa bukas ang bahin-bahinon sa 182 ka mga barangay sa syudad. Busa nag-iyahay og repack ang bugas ang mga LGBT sa matag barangay, sila sab ang mang apod-apod niini matag pamilya. Nagpasalamat sila sa gihatag nga pagsalig ni Mayor Sara kanila. Ang daghang salamat kaayo Mayor Inday Sara Duterte sa among sa paghatag og suporta gikan sa LGBT community. It's an honor and privilege isa ka LGBT community president mo isip mo salmot sa isa ka volunteer nimo Mayor Inday Sara. Daghang salamat dili lang kay sa maghatag ni sa rasyon gikan sa ato ang pang-gobyerno sa City Government of Davao. Apan nagdala pud ni kalipay sa atong mga kaigsuunan dito nga barangay. Samtang gidunga nga nasab sa LGU ang matag kaldero sa lugaw nga ginahatod sa matag barangay alang sa feeding program. Bona Pamplona, ABS-CBN News. Gisaka na sa tropical cyclone wind signal number 1 ang ubang lugar sa eastern ug northern Samar tungod sa hulga sa bagyong Ambo. Subay sa State Weather Bureau nga pag-asa as of 5 a.m. kaganiha. Lauman ang hangin ug ulan ang dala sa bagyo sa naisgutang mga lugar. Nagkakusog ang bagyo samtang nagkadool sa kayutaan nga ulahing nasiplatan kaganihang buntag sa 410 kilometers east sa Burungan City ug naay dala nga maximum sustained winds nga 85 kilometers per hour ug pagbulhot nga 105 kilometers per hour. Daghang lugar sa Luzon ang kusog-kusohon sa bagyo hilabi na kadtong gipang lockdown tungod sa COVID-19 pandemic. Laumang mo landfall ugma o sa musunod nga adlaw ang bagyo nga posibleng mo resulta sa baha o landslide. Mapapanood na nating muli ang inyong paboritong regional morning show sa Luzon, Visayas at Mindanao. Tara na't gumising ng maaga para samahan ang inyong mga morning barkada sa ABS-CBN Regional.
Napulo na ang patay sa nagpadayong engkwentro tali militar og New People's Army sa utlanan sa Agusan del Norte og Misamis Oriental. Sumala ni Lieutenant Colonel Francisco Molina, commanding officer sa 23rd IB, nanukad ang engkwentro sa Sitio Licodon, Barangay Kamanikan sa Hingoog City, Misamis Oriental, kadlaw niyatong Domingo. Sa pictures nga kuha sa 23rd IB, makita ang mga patayng lawas nga gituuhang miyembro sa NPA nga ilang napatay sa engkwentro. Padayon ang hot pursuit operation sa militar, batok sa mga NPA. Naglusad ang Digo City Police Office og Oplan Patagam Level Up Program aron masigurong masunod ang General Community Quarantine Guidelines sa mga residente. Samtang duha ka mga tao ang arestado sa drug bust operation sa Digo City. Nagapatrol, Louie Angchay. 828 individual na ang nadakpan human gilusad sa Digo City Police Office ang Oplan Patagam Program subay sa EO number 31 kung pagpatuman sa General Community Quarantine Guidelines sukad Mayo 1. Sagad sa mga nadakpan, walay dalang home quarantine pass, wala nagsuot og face mask, walay mapakitang saktong dokumento nga nagpamatuod nga apil sila sa skeletal workforce employees ug uban pa. Mayo 6, 2020. Gihimo nang mas istrikto sa kapulisan ang programa sa gilusad na Oplan Patagam Program Level Up. 75 nga pulis ang gideploy sa daghang lugar sa Digo City, apil ang augmented forces sa provincial headquarters. Gikumpirma sab ni Police Lieutenant Colonel Tababa nga duna sila'y nasitang frontliner nga nurse sa usa sa mga gipahigayong checkpoints. Nga una nang gikondina sa Philippine Nurses Association. Upon verification po, dahil napakita na po siya ng certificate of employment niya for coming from the all employer niya na hospital, immediately po, na-release po natin yung nurse na yon. So there was no apprehension on her part. Samtang sikop ang duha kalalaki sa gikasang joint drug bypass operation nga gipangunahan sa Digo City Police Office Domingo sa hapon sa Cemetery Road, Burukmangga, Barangay San Jose, Digo City. Napulo ka sa si nga gidudahang shabu ang nakumpiska kanila. Actually, hindi lang po yan sila. Meron pa po tayong minamaraman until now na subject for ating bypass operation. Naana sa napulo ang nadakpan sa kapulisan nga milapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act sukad Marso. Louie Angchay, ABS-CBN News. Mas gipahugtan pa sa Barangay 23-C Mini Forest, Davao City ang ilang disinfection operation sa mga purok nga adunay positibong kaso sa COVID-19 aron mapugnan ang pagkatag sa virus. Nagapatrol, Andurina Causon. Mismong si Kapitan Wating Usman ang nangunay sa pagdisinfect sa Barangay 23-C Mini Forest Boulevard, Davao City sukad ni adtong Sabado sa gabi. Ilang girombo ang tulo ka mga purok nga gipailalom sa lockdown tungod sa mga positibong kaso sa COVID-19. Gamit ang fire truck, gipasiritan og disinfectant ang kalsada, eskinita, hasta atubangan sa mga balay aron mapugngan ang posibleng pagkuyanap sa virus sa mga kasikbit nga purok o barangay. Humando na nay residente sa Barangay 23-C nga namatay tungod sa sakit. Pinakaulahi ang usa ka 25-day-old nga batang lalaki. Ang lagi na ito nga, di mo kunin na ito ni mga purok na doon at doon ay mga banta sa virus. Busa kada gabi mag-disinfect ang barangay, hangtod malukop ang tanang purok. Hugot nga ginabantayan sa mga otoridad ang lugar, pero doon naghapoy uban nga misulay og sibat. At ang mga kaigso ng bantyaw, ay disiplina sila, disiplina akong. Mauna nga, grabe ang bantay naman sila, ha? Sukad Mayo 1, napulo ka kaso sa COVID-19 ang natala sa Barangay 23-C. Pinaagi sa kooperasyon sa mga residente. Naglaom ang mga opisyal nga dili na madugangan pa ang ihap sa mga nagpositibo sa sakit. Andorina Causon, ABS-CBN News. Siron ta ang update sa COVID-19 sa Davao City, pinagi sa interview kang Davao City Mayor Sara Duterte sa Davao City Disaster Radio. Kagahapon, hiing na namumutanan na mag-andam mo sa inyong DTI. Yes, opo, Memorandum Circular 20-22.
And then kadtong omnibus guidelines, no, section 3 of the omnibus guidelines of the on the implementation of community quarantine in the Philippines. So kami ang gamito nato nga basihan sa pagbuhat nato sa ato ang executive order para diri sa Davao City to guide everyone. Ang ato ang executive order ipagawas nato ugma, pero remember do na tay review na mahitabo sa May 14. So kung galing man dili pa mahinayon sa GCQ, dili nato to officially i-release ang ato ang executive order. Ato alam ipagawas ugma, ipagawas nato ugma ang draft para makaandam na mo. Pero pero kung 14 maingon ang IATF, ay dili pwede mabalik mo sa ECQ. So dili nato officially i-release ang ato ang executive order. Kumbaga ang inyohang makuha ugma is an advance copy only. Yan. Not the official executive order, because maghulat ta sa May 14 nga review. Okay, so okay. Unsay unahon nato? Ang unahon nato ang guidelines, ma'am, ang omnibus guidelines. Yes. Yes, unahon nato ang omnibus guidelines. Okay, dito ta sa section 3. Palihok, open your guidelines to page 8, section 3. Mo yun ani siguro ang online class, ma'am, no, pag abot sa panahon. Pag abot sa panahon. Okay, open your page 8, section 3, guidelines for the areas under general community quarantine. Okay, say tanino, minimum public health standard shall be complied. Unsa man tong minimum public health standard? No mask, no entry. Ang inyong packet alcohol, isa man ang packet alcohol, kanang alcohol na ibutan ninyo sa gamay nga sudlanan, ibutan sa bulsa para kung dunay magunitan, manghugas layon og alcohol. Yeah. Frequent hand washing with soap and water. Magpalayo at least 1 meter. Not less than 1 meter palayo sa ubang tao. Avoid touching frequently touched surfaces, no, hand railings, kanang mga doorknob. Kung ang door, pwede ninyo gamitan dito sa taas, dapit ninyo gunitan, dito ninyo gunitan para maablihan. Okay, ayaw mo dito sa kanang pirmi ginagunitan sa mga tao. Nagpasalamat ang Philippine Red Cross Davao Chapter sa partnership ni ini sa ABS-CBN sulod sa 14 katuig. Kay gibana-bana ang 10,000 na ka mga tao ang nakadunar og dugo. Nagapatrol, Vina Araneta. So kadtuig 2006, nakapahigayon og 30 mobile blood donations ang ABS-CBN Davao, kapartner ang Red Cross. Sulod sa halos 14 ka tuig, nakakolekta og gibana-bana ang 10,000 units sa dugo ang PRC gikan sa 10,000 ka mga donors. Nakatabang kini sa libuan ka mga nanginahanglan og dugo sa Southern Mindanao. Sumala ni Red Cross Davao Chapter Services Representative ug Blood Donor Recruitment Officer Riz Abeliano, kanunay ginadagsa sa mga donors ang mga bloodletting activity sa ABS-CBN. Apil na dini ang mga solid kapamilya supporters, sama ni Mary Ann Rose Lim, nga tulo kahigayon ang nakadonate og dugo sa dugong kapamilya donation drive. Daghan ug hapsay jud ang nahimong activity sa ABS-CBN, ug daghan pud niini ang natabangan. Kung wa pa ning COVID, siguro ikaupat na ako inatuig na mag-volunteer. Oh, alam naman natin na every blood donation activity talaga ng ABS-CBN, talagang dagsaan yung mga tao. Maybe because biggest factor is syempre media po. So yung ano, yung anong tawag dito, yung promotion na mas effective po talaga at saka marami ang nai-invite. We are so grateful and thankful talaga to all the organizers of blood donation activities. That includes, of course, ABS-CBN, who happens to be one of the largest producers of voluntary blood donors for the past 14 years. Niadtong 2013, gipasidunggan sa Red Cross ang ABS-CBN Davao isip usa sa most outstanding mobile blood donation organizers. Bisan nawala sa ere ang ABS-CBN, nagtuo ang Red Cross nga dili kini mahimong babag sa paghimo og mga public service activities sama sa bloodletting. Vina Araneta, Pilapil, ABS-CBN News. Og hinumdumi gyud permi mga kapamilya ha aron malikay ta sa sakit sama sa COVID-19, atong batasanon ang paghuga sa atong mga kamot. Magsuota permi og face mask. Og sundo nato ang
physical distancing. O pinaka-importante, ang magpundo sa balay. Ug mao kadto ang kahingpitan sa TV Patrol Southern Mindanao at ang ubang nagbagang balita sa Facebook page sa TV Patrol Southern Mindanao. Doon na sabtay replay sa YouTube o makita sabta sa I Want. Daghang salamat!